Atong saksihon ang pagtabang sa Bisaya Gyud team sa mga medical frontliners sa Siargao District Hospital. Let us watch this. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisan pa man aduna nay kahayag ang atong pakigbisog sa COVID-19 tungod sa pag-abot sa mga bakuna, gapadayon gihapon ang nasinating hulga sa maong sakit, labi na sa atong mga kaigsunang medical frontliners. Saysay pa ni Dr. Esterlina Tan, hepe sa Siargao District Hospital, sa ilang nasinating pagsulay karon sa panahon sa pandemya. Ang COVID-19 diri sa Siargao may duha na ka surge. So ang among mga PPA murag hapit na mahurutay. Busa sa pagbisita sa Bisaya Gyud team sa Siargao niadtong buwan sa Marso, mipahigayon ang atong grupo sa pagdalikyat sa Siargao District Hospital na puhon pagkatawagon na og Siargao Island Medical Center Level 2 Hospital. Ato silang gihatagan og personal protective gear, face mask, face shields, medical goggles, og shoes and socks. Aron man lang sa maong pamaagi, atong maprotektahan ang mga bag-ong bayani. Mapasalamaton si Dr. Tan sa ilang nadawat na hinabang. Kami magapasalamaton sa grupo nga Bisaya Gyud nga nagdonar og ubay-ubay nga PPA para magamit sa among mga medical frontliners sa Siargao District Hospital para panalipod sa COVID-19. Karon niabot man ang Bisaya Gyud, so nadugangan ang among mga PPA. Kami sa Bisaya Gyud, nakaibalo, nagamay lang ang among nahatag na tabang alang sa mga medical frontliners sa Siargao District Hospital. Among saad ang tabangan sila sa pag-edukar sa mga katawhan sa saktong impormasyon kabahin sa paglikay sa maong sakit. Busa si Dr. Tan adunay hangyo sa kadaghanan. So mao nang giayhag ko kamo mga katawhan sa pagpabakuna sa COVID-19 nga vaccine para maabot nato ang herd immunity. Dili ni nag-ingon nga dili kita magka-COVID, pero magka-COVID man gani mild symptoms ang atong hiaguman or asymptomatic ra. Sa tanan natong kaigsunan, dili lang mga Bisaya apan sa tanang Pilipino, sa pag-abot sa bakuna sa atong komunidad, suportahan nato kini pinaagi sa atong pagpabakuna batok COVID-19. Nagpakita na kita sa atong pagpasalamat sa serbisyong gihatag sa atong mga bayaning medical healthcare workers. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Dagang salamat kay Dr. Esterlina Luzares Tan sa mga medical frontliners sa Siargao District Hospital. Ang tabang nagihatag sa Bisaya Gyud dili makalabaw sa inyong pagserbisyo sa atong mga kababayan na nanginahanlan og atensyon medikal labi na karong panahon sa pandemya. Kinsa pabay magtinabangay kita ra gihapon mga Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!